Maayong buntag sa tanan, salamat sa Ginoo sa iyang kamaayo sa atong kinabuhi. Mag-unom ka bulan na gyud mga kaigsuonan nga kita nag-live stream lamang. Pero salamat nga kita nagapadayon og sa adlaw-adlaw iya kitang gihatagan og grasya nga igo or sobra pa nga grasya og ihatag gitagaan og kaluoy nga bag-o kada adlaw. Okay? Manindog tang tanan o magdaig, magsimba kita sa atong Ginoong Diyos. Ako kamong pahinumunduman nga sa dili pa kita magsimba, magdaig sa atong Ginoong Diyos. Again, kung ang inyong iPad, o niya sa inyong cellphone, or sa inyong computer, ato kining i-share, share. Okay? Igsuon ng imong katapad, share. I-share. Makaton kitag share sa maayong balita. Ready na ang tanan? Sige, mag-ampo ta. Amahan namong langit nun, salamat kaayo ning buntag nga imong gihatag kanamo, Lord. Kini ang bag-o nga adlaw nga imong gibuhat alang kanamo. Og Lord, salamat kayo adunay mga kadaugan nga nagaimong giandam alang sa imong mga katawhan. Og Lord, sa among pagsimba, pagdayeg, ug hatag himaya diha kanimo Ginoo. Nga imong presensya, mukunsad ka namo Ginoong Dios. Og Lord, salamat nga sa imong presensya adunay mga kahibulungang butang nga mahitabo, adunay mga sinyales, og adunay mga milagro nga mahitabo gayud Ginoo. Lord, stretch forth your hand, pinagi sa imong balang espiritu. Ikaw Lord ang magatandog sa kasing-kasing, magahupay sa mga kasing-kasing, O God, o bisan pa magaayo sa kasing-kasing, O Lord, mga kalibog sa una-huna, O Lord, mga balatian sa lawas. Dawata kini among pagsimba, pagdayeg diha kanimo Ginoo. Kini among giampo sa tamis nga ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. Tanan maingon og Amen. Andam na batang magdaig ug magsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. So atong pasalamatan ang Ginoo bisan pa sa atong mga gipangsagubang karon, watay laing kasandigan, siya lang gyud ang lig-on nga atong kasandigan sa atong kinabuhi. Atong ihatag sa Ginoo ang ato ang tibuok kasing-kasing sa pagdaig ug pagsimba sa iyang ngalan. Amen. Hallelujah. Pagkamaayo mo, iyan kay kaning
Diyos nga nagbuhat sa kalangitan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa kalibutan. Ikaw ang Diyos nga nagbuhat sa tanang may kinabuhi. Aron na magaday sa imong ngalan. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon, pagasimbahon ka. Diyos nga gamanan, pagasimbahon ka. Pag-aawitan, pag-aawitan ka. Diyos nga balaan, pagasimbahon ka. Pagasimbahon ka. Pabadayon niya po tagpasalamat sa Ginoo. Bisan pa nag-usab ang sitwasyon, siya wala nag-usab. Pabadayon tagsimba sa iyaha, pagdayeg sa iyaha. Kay siya ang tinugdan sa atong paglaom. Salamat kay Ginoo sa imuhang grasya sa imuhang ulo. Hallelujah. Hallelujah.
praise God. Indeed, our God is worthy to be praised. Okay? At this point, we are going to pray. I'd like to minister to people who have needs this morning. Kung naakay sakit o balatian sa imong lawas, ikapa ang imong parte sa lawas kung adunay balatian, kung tiyan ibutang ang imong kamot sa tiyan nimo, kung imong dughan ibutang diri sa ang mouth, kung imong ulo ibutang ang imong kamot. So kung asa ang imong balatian, hikapa kini ug ipandong ang imong kamot ato kanang iampo sa ngalan ni Jesus. Ingon sa Salmo 107:20, gipadala niya ang iyang pulong ug giayo sila ug iyang giluwas sila gikan sa ilang mga pagkalaglag. O ato kanang tuhuan, gipadala na sa Ginoo ang iyang pulong. Nagaingon sa unang Pedro 2:24, siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy. Aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong. Pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo na. Okay? So una, ampo na to ang kaayuhan, kung kinahanglan kag deliverance, kagawasan, of freedom from depression, anxiety, kung unsa man imong gibati karon ato kanang hinginlan sa ngalan ni Jesus. Okay? Adto na pa usa ka bersikulo sa Lucas 4:18-19. Ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako kay yaman akong dihugan aron sa pagwali sa mayong balita ngadto sa mga kabos. Ipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo o sa kahiuli sa igtatan-aw ngadto sa mga buta. Sa paghatag og kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuon sa Dios. Kay sumaw kani ang mga pulong sa Ginoo, usa lamang kini sa mga saad nga gihatag sa Ginoo. Okay? So, mag-ampo kita sa mga masakiton, sa adunay mga gibati, adunay mga problema, ampo to kanang iampo. Nya Proverbs 14:34, righteousness exalts a nation. Atong ipadayog ampo ang atong nasod ang pagkamatarong. Kay ang corruption matangtang kana sa ngalan ni Jesus. Tungod kay ang pagkamatarong maoy nagpataas sa usa ka nasod. Okay. Andam na ta magampo mga kaigsunan. Atong itako atong tingog ug magdungan kita sa pag-ampo. Sige, mag-ampo na kita. Ginoong Dios, makagagahom ka sa tanan, walay sama kanimo Ginoo, among gidala sa pag-ampo. Ang akong mga kaigsuonan karon nga adunay gibati sa ilang lawas. Father, akong giampo nga ang imong kaayuhan ilagay yung matagamtaman gikan sa ilang ulo hantod sa ilang mga lapalapa. Akong gihinginlan ka ng sakit sa ngalan ni Jesus, pangawa ang diabetes, hypertension, sakit sa kasing-kasing, sakit sa baga, pahawa, bisan pa ang COVID, pahawa sa ngalan ni Jesus. Ang depression, ang pagkalibog, pahawa sa ngalan ni Jesus. Mga hunahuna nga bati, ako kamong gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Lord, salamat kaayo Ginoo, nga imo nang gipadala ang imong pulong aron kami mga ayo, Lord God. O gipas-an na sa krus sa Kalbaryo ang among mga kasaypanan dito kang Jesus o pinaagi sa mga labod ni Kristo kami na nga ayo na. Lord, salamat sad nga imo kaming gidihugan na ang Espiritu anaa ka namo, Lord, nga kami magasangyaw sa maayong balita, Lord. O imong hatagag kagawasan ang mga tao nga na gapos. O Lord, ang mga bisan pa ang mga kabos makadungog sila sa maayong balita. Ikaw magapanalangin kanila Ginoo o adunay mga senyales, Lord God, nga imong gisulti sa imong Biblia. Yan po kami, O Lord God, sa among nasod. Ingon ka, ang kapag kamatarong, mao'y magapataas sa usa ka nasod. Yan po namo ang Pilipinas, O God, tangtanga ang korupsyon, O Lord. Father, padayon, og ampo namo, Lord God, ang among presidente, hatagi siya og wisdom, hatagi siya og guidance, Lord. Adunay magpalibot kaniya nga mga matarong nga mga counselors, O God. Adunay siya kahadlok diha kanimo Ginoon Dios. Magabaton, O God, ang among presidente o guban pang mga katawhan, Lord, ang kabinete, O Lord God, ang mga government officials,
bisan pa sa barangay officials, so God, magabaton silang kahadlok diha kanimo Ginoo. Tangtanga Lord ang mga dautan nga mga opisyal ug ikaw magapuli kanila og mga mataro. Lord, salamat gituo kami na niining COVID o God imo na kining ayo ang kamatayon sa COVID virus o God, may tabo ka na diha sa kanginan sa ngalan ni Jesus. O Lord, magbalik na kami sa among pagpanarbaho o ikaw ang magapanalangin sa tanan namong hikapon sa among mga kamot. Salamat Lord sa witty inventions, salamat sa favor, salamat sa success o God sa among pagpanarbaho. Salamat Lord sa mga kliyente, salamat Lord sa increase bisan pa sa panahon sa pandemic. Walay imposible kanimo Ginoong Dios. O kami magbaton kami o kasing-kasing nga malumo diha kanimo Lord nga kami magpadayon nga hingpit o matinud-anon diha kanimo Amahan. Lord, salamat kaayo bisan pa ni ining among online service. Lord, kung kinsa man tong kinahanglan nga maluwas nga mutan-aw karon sa ngalan ni Jesus. Ang tanan namong invitation God nga sila maminaw ug ang imong pulong, imong ipagawas, imong ipadayag pinaagi sa among pastor. Kini among giampo, Lord, sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Okay, malingkod na ang tanan. Ug karon atong lig-unon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Atong abrihan ang atong Biblia sa Filipos 4:18 hangtod sa 18 lang. Magkuha kita og ballpen, magkuha kita og notebook, mga matetes kita, bot pasabot kita mga estudyante, mga pupil, kita mga followers ni Jesus Christ. Okay? So, dili man na nato ma-memorize tanan, mao na nga atong isulat. Atong mag-take notes ta. Okay? Mao kini ang Filipos 4:18. Og ang tanan ninyong kinahanglanon, igahatag kaninyo sa akong Diyos. Ang tanan ninyong kinahanglanon, igahatag kaninyo sa akong Diyos. Sumala sa iyang mga bahandi sa himaya diha kang Kristo Jesus. Okay? Unsa may background niini nga istorya. Si Pablo, napriso siya dito sa Roma. Unya, adunay mga kasimbahanan, especially sa Philippi, nga nagahatag og ayuda kaniya. Okay, so, ayuda, mga kaigsuunan. Dili din na bag-o ng ayuda, bisan pa sa ilang panahon. Na ay mga naghatag og ayuda kang Pablo dito sa prisuhan. Labi na ang simbahan nga gikan sa Philippi. So, kini sulat sa Philippians, dala kini ni Pablo pinaagi kang Epaphroditus sa paghatag ni Epaphroditus sa ilahang mga tabang or hinabang or ayuda alang kang Pablo. Okay? Filipos 2:25 nga nakahuna-huna ako nga kinahanglan paanhaon ko diha kaninyo si Epaprodito nga akong igsuon o masig ka magbubuhat o magsig ka sundalo nga inyong gipadala kanako aron sa pag-alagad sa akong mga pagkinahanglanon. Okay, so naay mga simbahan nga nagatiman kang Pablo nag-provide sa mga panginahanglanon ni Pablo. Nga kining ilang ayuda gipadala pinaagi kang Epaprodito. Unya, mao kana nga nagsulti si Pablo agi og balos kanila sa ilang pagtagbo sa iyang mga panginahanglanon. Ingon si Pablo kanila, ang akong Diyos nga akong gialagaran. Ang tanan ninyong gikinahanglanon, igahatag kaninyo sa akong Diyos. Sumala sa iyang mga bahandi, sa himaya diha kang Kristo Jesus. So sila ang una nga nagatinguha nga mo hatag og ayuda kang Pablo. O wala lang sila nakagtinguha, kundi ilag yung gipadala ang ilang ayuda. Mao nga sa pagtubag ni ini ingon gisulat si Pablo, ang akong Diyos
magatagbo sa tanan ninyong panginahanglanon. Okay, according to His riches and glory in Christ Jesus. So, kamong tanan nga nagasuporta sa lihok sa Ginoo, sa buluhaton sa Ginoo diri sa PCGO, akong i-release ka ng pulong ni Pablo nga nagaingon nga ang akong Diyos magatagbo sa tanan ninyong panginahanglanon. Okay, all your needs will be supplied. My God shall supply all your needs. Okay? Ang tanan mga panginahanglanon. Salamat sa Ginoo nga according to the riches and glory in Christ Jesus. Walay pandemic dito sa kalangitan. Walay pagkulang dito sa kalangitan. So, salamat sa Ginoo nga it will be according to the riches and glory in our Father in heaven. Amen? Amen. Okay? So, kung padayon ka nga nagsuporta sa trabaho, naghatag ka sa imong binhi, sa imong lisong nga kitanom diha sa balay ang puanan, ug nagdala ka sa imong ikapulo diha sa Ginoo, ang tubag ni ana mao ang akong Dios, ang atong Dios nga gialagaran, mao'y magatagbo sa tanan ninyong panginahanglanon, nga kiniibalik ka ninyo nga sa daghan-daghan nga pilok. Ug tanan moingon og amen. Okay? Dili na to kalimtan. Pwede ninyong ipadala ang iyang tithes, ang iyong seed online. Pwede sang ihulog dito sa Praise Cathedral mismo. Or kung maglibog ka ana, tawagi lang or text lang si Brother Arlan or any of the staff. Okay? Unya, i-inform lang po mi ni Pastor Noel. Ang tanan nga panalanginan mo siya gitog. Amen. Sige mag-ampo ta. Ginoo among giampo, Lord. Kining among mga binhi nga tanom diha sa imong gingharian. Lord, among gidala po ang imong ikapulo. Kini mag-aabri sa kalangitan alang kanamo. Imong badlungon, Lord, ang mga peste nga mukawat, Lord, sa among ani. Amo ka nang gihinginlan sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord, nga bisan pa kami, dili kami ang angay nga mo fight sa mga unsa pa nga sa yawa, kundi ikaw, Lord God, ang magbadlong niini. Lord, kaya mauman ka na ang imong pulong, magbadlong ka, Lord, badlungon nimo ang peste, badlungon nimo ang COVID, badlungon nimo ang kawadon sa kinabuhi, Ginoon Diyos. O Lord, salamat nga kining among mga binhi mo multiply kani, gidasok, gitantan og moawas pagayon. Dawata kini among amahan, kinamang giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Tuhuan nato na mga kaigsuunan, we live by faith and not by sight. Amen. Good morning, PC Go. Here's some of the ways you can give your tithes and offering to the Lord. You can give your offerings through our BPI account. Okay, look, I never forget that day in the 1990s. You know where to find me. Being born, I'm a millennial. Run for cover before he put you on Vimeo or the Twitter. Come on, y'all, get a grip. I don't give a flip. I just wanna live, but better yet, I don't wanna die living a lie. Does anyone even realize I'm alive? Like stop, wait, hold up the club. I found somebody that I love. Like stop, hey, hold up the grave. I found somebody that can save. Like stop. Or you can drop it off at church. To the man who atones for your sins. Like stop, hey, hold up your praise. Get a little taste of amazing grace. Like Never forget, the Lord loves a cheerful giver. So set your heart right before you give. Have a good day and God bless. Over here, over there. I found it. I need it. This is the answer. My life finally completed. I gave it my everything. My joy, my hope, my all. But why isn't it working?
Again, the excitement falls. My heart was wide open. I let it take control. But it failed me again. I should have known. Another heart empty. Is there someone I can trust? Something that won't fail me. I'll surrender if I must. The whisper. Here it is. I feel it. I hear it. The whisper. Here it is. I feel it. I hear it. The whisper. Here it is. I feel it. I hear it. Lord, it's you, isn't it? Listening every minute. But will you be like the rest? Breaking my heart after giving them my best? Can I trust you with every part? This is the lowest it gets, but you're still here. After all my regrets, you're still near. So here it is, my heart, open. In your hands, you hold it, and you say, I'm forgiven. You are the answer. At your table, you saved a seat, a love like no other. Finally, I'm complete. May butag sa tanan, aniya na po kita sa atong tulumanon sa kahanginan, pinaagi sa Facebook Live, ang atong pagdasig, nga atong imbitahan, ang atong kahigalaan, kasilinganan, mga minahal sa kinabuhi, o bisa pa katong imong mga ex. Let's invite them, let's allow them to see that naay plano ang Ginoo para kanila. Ug ang Dios maayo sa iyang gihunahuna alang sa atong mga kahigalaan, kasilinganan, o bisan pa sa atong banay. Ang kalahian no ug kalami bisan pa nga gimingaw kita sa atong pakigsandurot nga pisikal ug pagtapok nga kahiusa nga magkita gyud, maayo na lamang ni kaysa wa mao pa no. Pero kani pong atong gibot karon nga gitawag nga digital platform, naghatag po di siya og bag-ong mga opportunities susama sa pag-imbita sa mga layo na kaayo nga wa nato nakita niadto karon murag naara sila sa atong tapad tungod kay ato man silang makuyog sa Facebook Live o ma-zoom man nato unya naghatag na og maayong kahigayunan sa mga nangasalaag, sa mga gipangmingaw ug naghatag puno kahigayunan nga matagbo gyapon nato sila aning mga dapita. Okay? So may buntag sa tanan, palihog atong tawagon, atong i-text, atong i-message, atong i-PM ang atong mga kahigalaan nga sugod na ihatag ang atong Facebook Live page, ang Praise Cathedral Global Outreach o PCGO Main. Mao na ang atong pahina nganha sa atong Facebook. Okay, kung andam na tayo suon, magsugod na ta, magampo sa ta. Amahan namong langit nun, tabangi ug tudloy kami nga makasinati sa imong kabubuton labaw sa tawhanong tinguha apan naay paggiya sa balang espiritu. Gamita ko Dios ng imong alagad aron mapakita ug mapasabot, maipaabot sa imong katawhan ang imong tumong ug ikaw Ginoong Dios mahimaya sa among taliwala. Gamit ako Dios ng imong instrumento alang sa imong mga anak nga namati karon bisan asang dapit sa kalibutan sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan musulti og amen. Amen. Daygon ng Ginoo. Karon igsuon magpadayon na kita sa atong pagtuki, naa na kita sa ikaupat nga prinsipyo sa atong pagbantay ug pagdakop sa mga sayop nga hunahuna ug ato ning dili pasagdan nga maoy mukulianap sa atong mga gipadayon nga gihunahuna. Ato nakatunan nga sa panahon ni Eva ug ni Adan, si Eva gihatagan og panintal sa ewa dili paagi sa paak
kang Eva apan paagi sa pag-atake sa pulong sa Ginoo. Ang buhaton na gyud sa Yawa igsoon hatagan og duda ang atong pagsalig ug pagtuo sa Dios. Hatagan tag duda nga dili tinuod ang atong nabasa sa pulong sa Ginoo, ang atong nadungog sa iyang pagtudlo kanato. Mao ra gyud nay trabaho sa Yawa. Gamiton niya ang atong gitawag nga lust of the flesh, lust of the eye, o gitawag nga pride of life. Ang tinguha sa mata, tinguha sa lawas, o gitawag natong garbos kinabuhi. Marehor gid na nga wanay kausaban. So ato na katulong nigsuon, ato ning mabantayan paagi ingon sa ikaduhang Korinto 10:3 ngadto sa 5, that we take captive of every thought. Ato kun dakpon ang tanan nga pangunahuna that is against, okay, the will of God. Ang tanang pangunahuna that goes against His thoughts, His will, ug ato nang dili pasagdan nga magpabilin sa atong pangutok. Ato gyud nang tangtangon mo nang nakakatulong tagtulo ka prinsipyo. Una, dili tanang mususi mo una imong tuhuan o imong hatagan og bili, kay ang atong unahuna dako man gyud nig corruption nga nadawat sa kalibutanong pagbati. Ikaduha, ato nakatunan nga atong bantayan ang musuod sa atong hunahuna na ay mga basura nga dili angay magpabilin magpadayon sa atong hunahuna. Ikatulo, ato nakatunan nga dili ta angay muhunong sa pagkakaton kay mauna ang pundasyon sa atong pabilin nga pagkahibalo o pagkakaplag og kaalam aron kita mahimong malambuon, malampuson sa atong kinabuhi. So naatanan sa utok igsoon nganong ikaw na depressed, nganong ikaw na discouraged, nganong ikaw na suko, na silo, na subo, tanan na lang nagsugod ra gyud ka na igsoon sa huna-huna. Mo nang ato gyung bantayan ang atong alimpatakan nga dili na siya pasagdan kay dina mo duwa ang Yawa aron kita linlangon ug mabitik sa iyang sayop nga mga pamaagi. So karon butag igsoon magpabilin ta sa atong ikaupat ug dili nato tapuson bahin siguro ani depende lang kung naapay ihatag nga inspirasyon ng Ginoo nga atong tukion. Ang ikaupat mao kani igsoon mao ni ang makita nato sa Efeso 3 bersikulo 20. Efeso 3 bersikulo 20 atong ablihan ang atong mga pulong sa Ginoo ang Biblia. Efeso kapitulo 3 20. Daygon ta ang Dios kan sanggahom ania kanato ug maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayuon ug hunahunaon. Ingon, daygon kun nato ang Dios kay maoy labaw pa nga makahatag kanato sa atong pangayuon o hunahunaon. Dili nato sugdan igsuon nga ang pulong sa Ginoo makahatag sa atong labaw pa sa mahunahunaan, labaw pa sa maabot sa atong hunahuna. So dili ang Dios susama sa tao nga kutob lamang diha ang maabot. Dili susama sa abilidad sa tao o maabot sa hunahuna sa tao ang mabuhat sa atong gamhanang Dios. Ug tungod ni ana gitudloan kita nga tungod sa Ginoo nga ato siyang angay daygon kay siya ang makahatag og gahom labaw pa sa atong pangayuon o atong mahuna-unaan. Sa in English ingon dito nga no to him who is able to immeasurably do more than all we can ask or imagine according to his great power that is work within us. Grabe igsuon, grabe gyud ang Ginoo. He is good all the time. Nainumdum ko katong usa ka tawo nag-ingon, nagtudlo siya sa bag-o niyang tinun-an. Siya mga igsuon, God is good, tubag sila all the time. Atong usbon, kung moingon galitang God is good, ang inyong tubag sobra, sobra, sobra. Kay ngano, kay ang Ginoo mo panalangin ka nato sobra, sobra, sobra. So God is good, tubag sila. Sobra, sobra, sobra. Very good. God is good. Sobra, sobra, sobra. Lawa sa tambok. Sobra, sobra. Di dito labot. Ako na nagyatag igsuno para abdikon ang atong pangunahuna o dili ta murag ma-doze off bitaw, murag makatulog. Kay uban no, ambot nga no, lisod silag to kung tanaw silag movie. Lisod silag to kung naisalida sa ilang gitanaw. Pero pulong nagaling sa Ginoo mura kunog naghihap silang kandi nga libuan nga gikapuy na ilang mga mata nga lami na kuno ipiyo. So igsuon atong paningkamutan nga why mga yawanong hunahuna nga magpapiyong sa atong pangunahuna ug mawala ta sa angay natong pagatukion karong kabuntagon.
Okay, andam natin sa atong pagtuon. Salamat sa Ginoo. Ang atong tunan ikaw pati igsuon sa in English, this is really about stretching imagination. Ang pagbitad sa atong imahinasyon, ang pagbira nga musaka pagyud ang atong maabot sa atong mahuna-hunaan, nga labwan ang normal nga mga mabati o pangunahuna nganhi sa atong kahimtang. Ngano mang importante ni igsuon, kay kung imong paningkamot padayon sa pagtubo, wala kay panahon sa pagkunhod. Kung busy ka sa pagsaka, wala kay panahon sa pagnaog. Mao na igsuon nga ang gustos Ginoo dili ta malitag sayawa nga mapabili lang ta sa usa ka box ug kutob na lang ta dina. Kung naatas ka ngit-ngit, kutob na lang ta dina. Apan ang gustos Ginoo, we can do more than what we can ask or imagine. Mulabaw ta sa atong giagian, gigikanan, panghitabo og atong labwan kay naay gahom sa Dios nga naglihok sa ato nga makatagbog makahatag labaw pa sa atong pangayoon og atong imahinasyon or atong matawag nga gihuna-huna. Now, sa atong pagtuki kanong kabuntagon igsuon, bahin ni sa atong pagkakat-on nga mubitad pa, mupalayo pa ta sa atong mga angay nga huna-hunaon. Kay naa man gud diri igsuon ang atong pakigbisog, ang atong pagikumbati. Kung madaog ta sa yawa paagi sa kutob ra ta diha, then atong gipugngan ang atong ugma. Kung moingon ang yawa wa na kay mabuhat, kutob ra gyud ka anang dapita. Den tuar kita diha. Pero kung atong usbon ang atong nasusama sa pulong sa Ginoo nga nagsulti nga daygo nato kuno ang Ginoo kay naa ni ang gahom nga naglihok sa ato nga muhatag labaw pa sa atong gipangayo ug labaw pa sa atong mahuna-hunaan o labaw pa sa atong imahinasyon. Mao ni ang usa ka pakigbisog nga kinahanglan gyud natong paningkamutan igsuon. Kinahanglan nga naatay handuraw, naatay paningkamot sa kaugmaon, naatay damgo, naatay imahinasyon nga angay natong hatagan og bililhon nga panahon aron dili ni makawang o kaha masayang. Inutanan nga atong nakita igsuon, balay, building, edipisyo, kanitanan nagsugod sa usa ka arkitekto nga naghuna-huna niini. Una nagsigilan sa panguyab, unya kadugayan sa iyang pagpanguyab, katulugon na siya. Pag human niyang katulugon, nakamata siya, unya duan niya nakita ang iyang bagong pananawon. O nakadrawing siya maayong edipisyo. Kanang mga makita nato nga maayong mga drawings or mga paintings ani Mona Lisa, nagresulta na una sa una sa nagpaint ni ana. Kanang atong madungog nga mga awit nagsugod na sa panghunahuna o imahinasyon sa usa ka tawo nga nakabati anang mga pagbati ug nakita ang usa ka butang nga wa nakita sa uban. Tanang simbahan, tanang kumpanya nga anaa karon nagsugod sa usa ka matawag natong panghunahuna o imahinasyon nga nagdasig nga sila mo padayon ug buhaton ang ilang mga nabating mga damgo. So kinahanglan nato igsuon nga atong yung bitaro ng atong mga paghuna-huna o atong imahinasyon aron magamit gyud ta sa kalihukan sa Ginoo. Timan igsuon ato nakatunan, interpretation of the Word of God without application is abortion. So ang atong nadawat nga inspirasyon sa Ginoo kung dili nato buhaton atong gipatay kana siya. So bisag unsang puong sa Ginoo nga atong nadawat nga nihatag ka natong kadasig pero wala nato gaplikar, ato na siyang gipatay. Igsoon mo na nga gikinahanglanon kayo nato nga kung unsay inspirasyon sa Ginoo ato ginang ma-translate into an activity or lihok sa Ginoo. So sa atong pagunahuna nga atong bitaro ng atong pang-imahinasyon, ikaduha igsuon kinahanglanon nato nga mahimo yutang mga Diyos nun sa atong paghanduraw. Mahimutang munaw natag Diyos nun sa atong mga Diyos nung damgo, sa atong mga angay nga lantawon sa atong kaugmaon.
Ingon ang panultihon 29:18. 29:18, ang nasod nga dili giyahan sa Dios dili matigayon apan bulahan katong nagtuman sa balaod sa Dios. Sa in English, where there is no vision, where there is no revelation, the people cast off restraint. Sa Amplified, where there is no vision, no revelation of God and His Word, the people become unrestrained. But happy and blessed is the one who keeps the law. But pasapot igsoon sa panultihon 29:18, ang tao kunong way damgo, way pananawon sa iyang ugma, mahimo kunong walay kontrol sa iyang kaugalingon, o bisan unsa na lang ang iyang buhaton, mag-text diri, mag-Facebook din na, unya, way agi. Kay ingon siya nga, awa pabitaw ko'y buhaton, instead nga unta iyang gamiton ang bakanting oras sa paghunahuna, unsaon niya pag-improve, unsaon niya pagkuan, wala, gihurot lang sa hilo-hilo. I'm hilo, not lipong nako. So it is about the dream. It's about receiving a vision. Mao na ang gusto sa Ginoo nga atong igsuon nga lig-unon nga naa digitay Dios nung mga damgo. Dios nun nga mga panghunahuna sa kaugmaon nga Dios ang nihatag kanatog inspirasyon. Unsa may gipabuhat sa Ginoo nimo? Unsa may damgo nga angay nimo nga pagabuhaton ug angay nimong humanon sa imong kinabuhi? Unsa may imong assignment? Unsa may imong angay nga tagbuon ning kalibutan na usa ka mo panaw? Igsuon dili mahimo tang bisag kinsa na lang sa bisan kinsan tao. We have to identify ourselves. Kinahanglan makaplagan gyud nato kinsa ta sa Ginoo ug unsay gipabuhat sa Dios kanato aron atong mabuhat ang iyang kabubuton kanato. Ingon ang Buhat kapitulo 2:17. Magbubuhat kapitulo 2:17, mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, ingon ng Dios. Ibubo ko sa tanang katawhan ng akong espiritu, ang iyang mga anak nga lalaki o babae nagsulti sa mensahe sa Dios, o iyang mga batanong lalaki makakitag pananawon, o ang inyong mga tigulang nga lalaki magdamgog mga damgo. So kung batanon pa kuno, makakitag mga gitawag sa Bibliang mga pananawon, pero kung medyo idara na, damgo ang makita. Pero nagpakita igsuno nga walay limitasyon, mabata man ka o matiguang na ka, magpakita ang Ginoo sa imos mga butang nga imong angay nga pagabuhaton. Now, unsa may imong atong diretsong pangutan igsuon, napulo ka tuig sumala karong tuiga 2020, by the time kung di pa mabutang Ginoo 2030, unsa may gihatag sa Ginoong inspirasyon diha kanimo? What are you supposed to do? Unsa may mga butang nga angay nimong buhaton, lihokon aron Ginoo sa Ginoo madayig siya ug makaplag ka sa iyang kabubuton. Kay kung imo lang nang hunanaw nigsuon, unya kutob ra ka sa nahuna, mawala ra gina sama sa bulalakaw. Pero kung gusto ka nga naagyoy lig-on nga angay nga mahitabo, isulat ang imong damgo, isulat ang imong tingwa sa napulo ka tuig sumala karon. Kay kanaman kung magsulat kay igsuon, gitangtang nimo ang tanang mga murag atong gitawag nga lawa-lawa sa imong pangunahuna kung gisugod nimo og pagsulat. Kay kung imo man kung isulat ang imong damgo, mahimo kang mas precise. When you write your dreams on paper, you're making a document and it's more precise. Muna nga murasag mahimo siyang legal tender between you and the Lord. Mahimo siyang usa ka baruganan nga imong nga barugan tungod kay ang Ginoo ug ikaw man ang nakighiusa ana nga damgo. Usa may damgo nimo sa imong banay, usay damgo nimo sa imong kaugalingon, sa imong loved ones, sa imong mga angay nga buhaton alang sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung wala ning mga butang nga igsuon, wala man ko'y mausab sa atong kinaiya. Kitahay ganahan kang daghang mupalit sa imong gibaligya. Dili man na mahitabo kung imong pamatasan dautan, kung imong pamatasan isugon, kung imong pamatasan di ka mo entertain. So magumadya kag mga butang nga angay nimong usbon para maabot nimo ang imong tinguha nga daghang mamalit.
Nganong dagan ulit kay maayo man kantao, dali man ka maduulan, lami ka musturya. Pero kung ikaw dali ra masuko, dali ka mangaway, lisod nga ang imong trabaho pamaligya kay wa kay halin. So importante mahalaga. Now, sa atong mga paglantaw sa mga niaging mga henerasyon igsuon, ambot kung nakahuna-huna mo, natudluan ba mo, nakabaton ba mo aning mga ngalan. Kay kada henerasyon naagud ning ingnaning mga tao nga angay paila-ila sa kalibutan aron makahimo tang inspirasyon. Naaunta tay C.S. Lewis sa atong mga panahon karon, naatay J.R.R. Tolkien, naatay J.K. Chestertons, naatay mga Tolstoy ug mga Dostoyevskis. Kining mga tawhana naghatag nig inspirasyon tungod kay ang ilang mga damgo nahimong tinuod ug nagdala kanila og ngalan ug naghatag og inspirasyon sa mga sumusulod na henerasyon. Sa ato karong panahon igsoon, kinahanglan tag mga bag-ong Imagineers, mga tao nga maayo gayud mo damgo, mga tao nga naagyoy mga pagbati sa kaugmaon ug gamiton ta sa Ginoo igsoon. Kung naa ka sa Dios, gamiton gyud kaniya ana. Kung mobalik ta sa karaan, naatay mga Pascals nga atong madungog ni adto, naatay Boyles, naatay Maxwells sa physics, naatay Keplers ug Calvins, naatay Einstein. Dili unta kanang mga tawhana sa ila lang panahon, kinahanglang magpabilin gyud unta na nga pangutok pangunahuna bisan sa atong kapanahunan ug sa mga sumulunod nga mga henerasyon. Now, kung maghisgot ka rin taigsuon og dagkong mga damgo, wala ta naghisgot nga usbon ang atong pagtuo. Dili, in fact, kana ang basihan, ngano kang mudamgo, ngano ka na ay handuraw sa maayong kaugmaon, tungod kay naa kay nabasa, naa kay hikap sa Ginoo, naa kay tandog sa Balang Espiritu, nga gamiton ta anang dapita. Ingon sa Jude 3, second phrase, Jude 3 verse, ako lang bisahon no, kay bati mo sa Judas versikulo 3 sa ikaduhang parte ingon siya diri, apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako sa dayon aron sa pag-awag kaninyo sa pagpadayon sa paglaban sa pagtuo nga makausa og alang sa tanang panahon. So the gospel has been written once and for all. We do not rewrite it. It's wrong. We do not change it. It's wrong. It's heresy. Pero when we ask you to dream dreams, we're not asking you to go beyond the scripture. In fact, ang scripture alone ang magbiyand sa imo. Ang pulong sa Diyos mo ay mo pa adako sa imong handuraw o sa imong mga damgo o kanang imong mga imahinasyon. Now, isulat ni Igsoon. Ako sang isulat I sulti sa in English so that it will hopefully capture what I really would like to do. We can only do the impossible if we see the invisible. Ato lamang mabuhat ang imposible kung atong makita ang di makita. Ato lamang mabuhat ang imposible kung atong makita ang dili makita. Dako na nga hagit, pero ang Ginoo muhatag sa imong usa lang kapanan-awon ug mausab gayud igsoon ang imong kinabuhi. Ingon si Einstein, no? Imagination is more important than knowledge. For what you imagine has no limit. Ingon si Einstein, imagination, not knowledge, is the evidence of intelligence. Ang ebidensya kuno nga naagi kaalam ng tawhana mao ang iyang pag-imahinasyon, ang iyang panghuna-huna, paglantaw sa mga butang nga wa pa malantawan sa uban. Ang reasoning magudigsoon kanang pakigsulti bitaw, ang pakigrason, madala ka na sa punto sa uno hantod sa ngadto sa ikaduha, from point A to point B. Pero ang imahinasyon igsoon wala gyoy limits. There is no boundary when it comes to your imagination. Si Napoleon Mangale Bonaparte, ingon siya, imagination rules the world, you know. So kaisa siya sa tao nga nagdamgo nga usa ka adlaw tanang mga tao at tanang mga isla
mga nasod iyan ang madiskubre o iyang sakupon. Now, dili lamang igsuon kinahanglan nato ang mga tao nga mudam gayud sa Ginoo natay ikaduha nga ang sabton bahin sa atong ikaupat nga principle. Stretching our imagination kinahanglan makakaton gyud ta og damgo ug dagkong mga butang. Ikaduha nga gikinahanglan aron atong ma-stretch ang atong imagination, greater innovation or atong gitawag nga paningkamot sa kabag-uhan o pagbag-o o pag-aplikar sa mga kausaban nga angay nga buhaton. Ingon ang Wikipedia igsuon nga ang innovation kuno sa bag-ong panghunahuna mga bag-ong ideya, mga creative thoughts, mga panghunahuna nga pinasahi o kaning bag-o kunong imahinasyon nga makahatag sa bag-ong mga pamaagi. Ingon po ang Wikipedia, innovation is often used or viewed as the application of better solution. So ang pag-aplikar sa mas maayong solusyon sa mga nahitabo ng mga butang. O ingon siya, it will meet new requirements on unarticulated needs. Katong wala pa nasuta nga mga panginahanglanon masuta tungod kay naay tay gitawag nga pag-usab nga gibuhat or innovation o kausaban. Ingon ang Merriam-Webster igsoon iyang definition sa innovation mao ni kuno ang bag-ong ideya or bag-ong pamaagi o bag-ong device nga imong magamit. Laing definition ni Merriam-Webster ingon siya mao ni ang pag-introduce sa usa ka bag-ong butang. So when we talk about innovation, we're really doing about something better. Naauntay mas maayo kaysa ana-ana na anda na nga mga pamaagi. Now na ako ipang-quote in English lang rin, kay lisod usuta isulti sa Binisaya. Pero let me read to you a number of people that are known in their field. And this is what they say about innovation. Si Peter Drucker is known to be the father of MBO, which is Management by Objective. Ingon siya, innovation is change that creates a new dimension of performance. Ang kausaban o pag-usab sa mga butang kuno, mao ni ang magdala og bag-ong pamaagi sa mas mabungahon nga pagkalihukan. Si Victor Fernandez sa Natura, ingon siya, innovation is creating new value or capturing value in a new way. Mao kuno ang kausaban paghatag og bag-ong bili ngadto sa atong pagpamuhat. Ingon siya, value is the key word, stressing the difference between innovation and invention. The definition is simple, easy to memorize, and is also good enough to encompass innovation in all value chain. So iyang pagtudlo igsuon si Victor Fernandez, ingon siya nga ang bili mao puno kuno kay pinakayawi ani nga pulong. Si Jonathan Rowe sa Gene Express Incorporated, ingon siya, innovation is something new to your business that fills an untapped customer's need. Ang kausaban kuno ang pagbuhat og pagbag-o naghatag kuno sa negosyo sa tagbo sa mga panginahanglan sa mga customer nga wala pa gyud nato kuno na nakuha. And ingon siya, ideally innovation gives you or builds you a new market. Ang pag-usab o kausaban o pagbuhat sa mas maayo mao kuno ang maghatag kanimo og bag-ong merkado o bag-ong katawhon nga atong matog nga kliyente. Si Jeff Dance, ingon siya, innovation is something fresh. Ingon siya, ang pagbuhat o kausaban mura kuno nag-usa ka priskong panghunahuna nga dili kinupya, pinasahi, apan naghatag og maayong kausaban og ang tumoy-tumoy muhatag og bili sa imong ginabuhat. Sa akong pagtuki og tunig sa uno na alam ko'y idugang, wala ni sa Biblia, pero I find it very, very important that we understand nga atong masabtan na ay unom ka focus areas ang innovation. Kung naag kuno kay kausaban ay kuno uno ka butang ang angay nimo nga lantawon nga angay sigig tan-awon angay ba natong hatagan og kausaban o pagbag-o. Una ang produkto. Ang produkto kuno mao na ang bisag unsa nga imong gibaligya o ginama
o kinahanglan na ako no kay buhatong innovation bahin ana nga produkto. Ikaduha, serbisyo. Ang serbisyo kuno mauna ang pagtagbo nimo labaw pa sa giunahuna sa imong kliyente. Exceeding customers' expectation. So kung naa kay innovation sa imong service, naa kay kausaban, pagbag-o sa imong pagtagbo sa panginahanglanon sa imong kliyente, mauna nga mulabaw pa sa ilang mauna-unaan. Ikatulo, nga angay ko nung una-unaon i-appeal sa pag-una-una sa kausaban, una produkto, ikaduha service, ikatulo ang process o pamaagi. Kaning pamaagi o process is a continuous improvement on how we do things. Ang padayon nga pagbag-o aron mag-improve but pasabot mas mo maayo pagyud ang atong mga pamaagi. So walay ingon nga mauna ni kay moy among naandan kun naday mas maayong butang nga makahatag og mas lig-on pa ug maayo pa nga pamaagi nganong dili. Ikaupat, mao ang gitawag nato sa management. Sa management kuno mao nang gitawag nga business strategies, systems and structure. Mao ni ang pagbuhat og mga estratehiya, mga sistema ug mga atong matawag nga iyang pinaka skeleton or atong matawag nga infrastructure, ang iyang mga dalang pamaagi aron siya maayo ang pagpahimutang na ako na business innovation or paagi sa management system. So kung naa kay mabuhatan ang kausaban nganong dili. Ikalima, gitawag ra ni nga open or abli. It is working beyond boundaries or collaborating globally. When you say open, but pasabot nga wa nimo gilibitahan diri lang sa Pilipinas o dina lang sa imong komunidad, apan giablihan gyud nimo ang imong merkado o ang imong produkto, ang imong proseso, ang imong serbisyo sa tibuok kalibutan og naay gitawag nga collaboration. For example, ang gibuhat ni Alibaba. Si Alibaba ngano siyang nahimong mabulahan og nagmadaugon tungod kay nag-collaborate siya sa mga naay mga produkto nga di kantigo unsaon pagbaligya. Ang gibuhat ni Jack Ma, nag-create siya Alibaba nga ang tanan nga naay produkto sa China, naay gibaligyang produkto, mahimong mo enroll sa iyang Alibaba o kung bisag unsa imong gikinahanglan, mo click lang ka mo gawas ng ilang mga produkto o didto ka maka-order. Didto nakakuha og daghang kliyente ang mga Chino nga nangitag kliyente sa ilang mga produkto sa tibuok kalibutan. Mao nang nahimo si Jack mga usa sa madaugon ug ilado kaayo nga tao sa pagnegosyo. Unya kung imo siyang pangutanon daghan siyang mga kapalpakan nga nahitabo sa iyang kinabuhi. Wa manggaling kuno siya madawat sa usa ka kan-anan ngayang gi-applyan. So naay gitog nga open innovation nga ablihan nimo na akay collaboration, akay pakiga sandurot, pakigiusa sa lain pang dagko o gagmay man nga mga negosyo gawas ug sulod sa nasod. Ikaunom mao ang imong bili or a value nga angay nimong i-innovate. When you create unique value, you eliminate the cost to compete. Okay, kung imo kunong hatagan og innovation ng imong value, naghatag ka og kahigayunan nga mawala ang kompetisyon sa imong negosyo. So kining maigsuno kaning unom nga focus areas sa pagbuhat og kausaban o pag-usab sa mga pamaagi, angay gyud ni natong hatagan og bilig pagtagadog pangayoon sa Ginoo unsay mas maayo nga mahimutang malambuon. Ni adto no sa groceries, dugay kayo kang makahuman pamalit kay usa-usahon pag type sa number sa presyo na i-presyo i-type, sunod presyo i-type, so dugay kayo nya masayo pa pagsuwat madugay na noon pero karon scanning na lang barcode sa lagi pa mo na gito nga innovation. Kung wala gibuhat ang kausaban perting dugaya og dili pa matawag nato nga precise ang ilang mga pagpamuhat kung wala innovation nga gibuhat.
Now, kumangutana ta, asa man gikan ang mga pagbago o kausaban o innovation, Pastor? Nabana sa mga tao nga lahi ra gyud ang ilang makita. Na ako'y nabasa ningon siya nga dili kuno na sa kalahian sa tao, kundi kuno sa tao nga makapangutana sa saktong pangutana. It's asking the right question that makes you innovative. If you ask the right question, then that makes you innovative. And when you are able to ask the right question, then you can make the right changes para sa imong pangutana. Now, kaning atong makita diri no, naamanggoy matawag nato nga angayan natong hatagan og bili pag-abot sa damgo sa kausaban nga angay natong buhaton. Ingon ng Hebrews 11 verse 6 igsuon nga nang atong ibalik ginis pulong sa Ginoo. Ingon ng Biblia, without faith it is impossible to please God. Kung wala kay pagtuo, lisod imposibleng hatagan nimo ang Dios og kalipay. Munang mubalik yung kas pagtuo, ang pagtuo may muhatag nimo pagdamgo, pag-innovate ug ang Dios may mahimaya niana. Roma 14:23, Roma 14:23, akong basahon lang ang ikaahuwi away nga parte, bisan unsa nga diligikan sa pagtuo mao kana sala. You know, whatever does not proceed from faith, it is a sin or is sin. Subot pasabot, kung naa gyud tay buhaton nga kausaban, naa tay buhaton nga damgo nga mahitabo, dili unta ni mulapaw sa atong pagtuo ug dili mahimong sala apan ang atong gipaningkamutan nga mahimong mas malambuon og madaugon ug mas maghatag og convenience ngadto sa atong mga gitawag natong client. Sa Matthew 9:29 ingon na Biblia, Matthew 9:29, sumala sa imong pagtuo kana pagabuhaton kanimo. So according to your faith, be it done unto you. So, kung naa di ay tay saktong pagtuos Ginoo, dili malimatahan ang sakto natong pagdamgo o pag-innovate o pagbuhat sa kausaban tungod kay naa kay pagtuo. Ang pagtuo magadig suno, mukwiken magud ang imong spirit. Kunya ang pagtuo muhatag sa mga butang nga pagduda, bayluan og pagtuo, dili pagpanaway kundi pagtuo. Ang pagtuo lahi ra gid na og bunga og resulta ikumpara nimo sa mga tao nga igo lang mi supak. Ingon sa Efeso 3:20, daygon ta ang Dios sa kansang gahom aniya kanato og maoy nakahatag labaw pa kaysa atong pangayon ug hunahon. Ug mauna tungod kay ang Dios maoy naglihok dinhi kanato. Sa atong paghuna-huna aning pag-innovate dito, so importante gyud nga atong masabtan. Ang Dios dili ihikaw ang kaalam. Ang Dios dili niya ihikaw ang imong panabot. Pero naan nimo ang paningkamot nga makasabot sa iyang pagpadayag aron imong makita ang saktong mga pangutana sa imong gibuhat nga magdala ngadto sa imong kausaban. Remember, labaw pa sa atong imahinasyon ang mahatag ng Diyos sa atong hunahuna. So muna nga, angay nato nang ikonsidera pag-ayo. Now, ako ning tapuson by way of na ako nadungog nga wali, nakalimot ko sa magwali, pero maayo siya nga magwali. Akong na-take note ang iyang paraphrasing sa word nga think, you know. Haom kay ni sa atong gitun-an karon. Ang word nga think, o hunahuna, gihimo niyang acronym. Letter T. Ug dini ko na kumutapos igsoon letter T. Ingon siya, test every thought. Ang word nga T kuno means test every thought. Ato kunong bantayan ang tanang nga musud sa atong unahuna. Ingon sa Salmo 139:23-24, Psalms 139:23-24, susiha ako, O Dios, ug sutaa ang akong kasing-kasing. Sulayi ako ug sutaa ang akong mga hunahuna. Tan-awa kung aduna bay daotang butang dinhi kanako ug tultuli ako sa dalan nga walay katapusan. So naa kay pag-abli sa imong hunahuna ngadto sa Ginoo unya ipasusi kung sakto ba ug dili dautan ang imong gihunahuna.
Ikaduha, di ba word think, T-H-I-N-K, ikaduha is the word H, helmet your head. Sa ato sa Cebu, bawal ka mo maneho nga wala, sa motor nga wala kay helmet. Nga naman, aron kung matumba ka, makras ka, dili mabuak ang imong ulo, dili ka mamatay apan maluwas ka tungod sa helmet. Helmet of salvation. Sa Efeso 6:17 igsoon, ingon ang Biblia, take the helmet of salvation. Kuhaa dad-a gamita ang kalo sa kaluwasan. Kaning kalo sa kaluwasan igsoon, mauni ang maghatag natog kaluwasan. Ngano man naay kaluwasan, kay naatay gito nga repentance. Ang repentance igsoon buot pasabot, naghinulsul ka, dili na ka mobalik sa imong karaang ginabuhat, na kay pagbag-o 180 degrees turn around ang imong mga pangunahuna og kalihukan ug mga angay nga pagabuhaton. Munang helmet of salvation is teaching us nga bantayan ang atong ulo nga dili basta lang bisan unsa lang maunaan apan magpabili ng kaluwasan sa Dios. Letter I, T-H-I not, T is test every thought, H helmet your head, I is what we call imagine great thoughts. Gamita ang imong imahinasyon sa pagunahuna sa mga dagko ug hingpit nga mga panghunahuna. Ngunang Marcos 9:9-23. Marcos 9:23, ingon si Jesus, kung imong kaya, walay tanan posible sa taong mutuo o sa taong musalig. Kung kaya nimo, imposible sa tanan ang tao nga musalig o mutuo. So kini igsoon dako kay ni og pagdasig sa atong tanan. Ingon sa in English, if you can, Jesus said, everything is possible for them that believe. Kung musalig lagi kay igsoon, pwede. Dili lisod, dili imposible, pwede gyud. Pero kinahanglan nga musalig ka sa pulong sa Ginoo. Letter N, T-H-I, T is test every thought, H helmet your thoughts, I imagine great thoughts. Letter N, nourish godly mind. Imong palambuon ang Dios nun nga panghunahuna. Salmo 119:15 mo ni atong text karon sa atong devotion. Salmo 119:15 ingon nga, gitun-an ko ang imong mga pahimangno na malandong ako sa imong mga pagtulunan. Okay? So nagtudlo ang Biblia nga atong pamalandungon ang iyang mga pahimangno. Dili ang pahimangno sa tao, dili ang pulong sa tao, apan atong pamalandungan tun-an ang pulong sa Dios. O kana angay natong huna-hunaon, gawas kung makadungog mo sa iring, nag-iring-iring ang iring. Lastly, letter K, sa word nga think, T-H-I-N-K, K means or stands for keep on learning. Ipabilin, ipadayon ang pagkakaton. Unang Timoteo 4:15, ug buhata kining mga butang sa matinud-anon gayud aron makita sa tanan ng imong pag-uswag. I-practice, buhata kining mga butanga. Ayaw gayud pasagding ang imong nakatunan dili nimo maaplikar kay ato nakatunan, di ba? Ang tanang nakatunan sa Ginoo nga dili buhaton imo laman nang gipatay. Mao na nga ang pulong sa Ginoo kung kutob ra pud nimo, imo ra pong gipatay. You have to keep on passing the word of God to your friends. Karon sa atong panahon igsuon, dako kay tagpanginahanglanon sa mga tawo nga maka-inspire. We need new breed of Imagineers. Mga bag-ong katawhan nga grabe gayud mo na. And God will use them to inspire the older generation, the present generation, and the next generation to glorify God in our lives. Igsoon, salamat sa Dios na ay buhatong maayo ang Ginoo sa inyong kinabuhi ug dili kaniya pakyason. Ako lang ipanamilit karon sa atong pagsimba igsoon nga ampo gyud naton ato rin gihuwat ang atong gobyerno maklaro ang ilang
implementing guidelines sa bag-ong GCQ sa Cebu City. Sa ang atong tinguha karong Agosto 30 mag-abot na gyud tang tanan kay i-allow naman unta ang 30% of the capacity anang panahona. Pero tungod sa panghitabo sa Manila, ang Manila nagbag-o sa ilang definition sa GCQ. Ang 10% gihimo na nilang 10 people. Ya sa ato 30% na unta ta. Ang in fact ang probinsya 50% na gani ang makatambong sa ilang panimbahon. Pero nang sa ato usag yun ni kahagit nga angay pa natong ipabilin sa pag-ampo ug ang yuon gyud nga magiyahan ng atong mga leader nga dili makompromise ang pagdasig sa katawhan kay maoy makahatag og dako nga kausaban ngani sa atong komunidad. Mayong buntag kini inyong pastor Noel Centino, nagpasalamat sa inyong pagkuyog, pagtambayayong sa pagsimba sa atong Dios nga buhi nga kanunay nga nagmahal sa atong tanan. Mayong buntag. Praise God. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong. Nagahatag og kalig-on kanato o magkita magatubo diha kaniya. Okay? Kung katong mga didawat sa Ginoo, ako kamong gipahimnumduman, kinahanglan nga ikaw himuon nga disipulo ni Kristo. Kung kinsa man ang nag-imbita kanimo, mag-attend ka sa Bible study. Okay, ato ka sa D group, adunay tawo nga mugama nimo nga disipulo ni Kristo, tudluan ka. Okay, nya sundo nato ang tanan nga mga sugo sa atong Ginoong Dios. Okay, salamat kayo sa Ginoo. Manindog tang tanan o kita mag-ampo sa pagtapos ni ining atong pagpanimbahon. Amahan, salamat kaayo Ginoo sa imong pulong. Salamat kay Lord sa mga saad nga gihatag nimo kanamo, Lord. Salamat kayo Ginoo nga ikaw nagatubag, nagatagbaw sa tanan namo mga paninginahanglanon. Ug karon sa pagpanlakaw, humani inin serbisyo, akong gideklara ang imong katawhan, imo nang gipanalanginan. And Lord, ang imong good hand, anaa imong ipandong sa kada usa Ginoo. Ang pabor magauban sa imong mga katawhan. Ang proteksyon, Lord God, ang success, ang panalangin, nga sobra-sobra pa, Lord. Ako ka nang gideklara. Sa ngalan ni Jesus, o ang tanan mo ingon og Amen. Amen. Okay? It's been a wonderful time having with you. Kauban ta sa atong serbisyo diha sa Ginoo. Pagpauli ninyo, ipamalandong ang inyong mga nakatunan. I-review ka na every week o every day. Unya sa D group, i-discuss ka na ninyo, himay-himayay gud na. Unya ato ka nang i-apply sa atong kinabuhi. Ug tanan nga gipanalanginan sa Ginoo magaingon og Amen. Okay? And ato kining isulti, every believer is a disciple maker. Okay? Every believer is a disciple, and every disciple is a disciple maker. Go and make disciples of all nations. Bye-bye.